Okay guys, welcome back sa ato ang YouTube channel ang Laag Tabay by Edmond Diggs. Karon ang ato ang bisitahon karon sa atong paglaag nga usa gyapon na ni ka condominium na imutang sa Kasambagan. Ang pangalan sa condominium kay Grand Residences. Usa ni ka studio unit atong bisitahon na ani siya balcony. Ato ning tanawon kung nahuman na ba ni, kipuy-an na ba ni ang ato ang bisitahon nga unit. So guys, ubanin ko ninyo guys. Let's go! Tanda dayon! Okay guys, paingon ta dito na naata karon dalan sa Archbishop Reyes. Medyo traffic ang kadalanan. Karon guys, ang ato lang gidala karon wa ta nagdala tag sa atong sakyanan, wa ta magmotor kay init kaayo. So karon atong bisitahon ning usa ka condominium unit. Ang adlaw na to karon guys, Marso 28, 2023. Atong i-check ang ilahang amenities dito sa condominium kaning Grand Residences. Bago pa ning condominium dili makay na ay kanaling ongoing pang portion. Pero kaning atong nahuman na ni siya. Na turnover na daw ni, pero ato i-check kung napuy-an na ba. Kay ang atong nakuptan nga dokumento ani kay kuan pa man CTS pa man, wala pa may titulo. So atong bisitahon, atong susihon. Bitahan ay karon kay wa ta magdala sa atong motorsiklo, nagdata ta atong sakyanan. Atong sakyanan nga Toyota. Pas nindot ang atong audio karon guys. Kay indoor man ta, murag naam ta sa auto. So dili saba. Traffic lang jud karong orasa. Karon alas 3. So mahuman siguro ta dito kung mag-inspection ta na dali na kaya na aras mga 10 minutos, 15 minutos siguro ta dito mag-picture, ani atong videohan para natin recording din ato ling i-upload sa YouTube niya. Ay mo kalimot sa subscribe niya, share, like, comments para ubay po itong subscriber karon walang tambay pa kayo. Nabangi ko ninyo guys, suportahin ning atong YouTube channel kaning Laag Tabay. Bago pang taga-sugo na ning ato ang vlog. Ato maning gidistingan kung angayan ba ta mo apil ani pagka-vlogger. Bahala naggamay ang viewers, basta ang ato nga suway lang ta. Importante nga padayon lang gyapon ta ana man gina. Yo kay nagtukar part. Yes, I'm on my way. Yo kay background si Lionel Richie, Stuck on You. Kaning kasadaha guys, mao na diri ang makita na to diri sa unahan kaning Castle Peak Hotel. Kaning yun nga lugar diri basta peak hours, grabe ka traffic man ay ngani ni siya. Kiton ta mo ha. Oh, galinya. Tadi traffic na. Wala nga mas maayos kung magdaog motor kay dali ra ta maabot. Okay, lusot ra. Oh. Yes, I'm on my way.
mao di ay traffic kay naay nagbangga sa unahan. Ato tanawan ninyo. Ay, kana na diha. Taxi o kuan, pick up. Kung kayong kasada, maghuot pa niya, magunhanay. Bangga gina. Drive safely good guys. Huwag yun importante. Ayaw lang aggressive kay ka. Dapat panita, defensive driver. Huwag yun ay likaya na to. Nga di yun na to sa dahil ka mainggo ka sa sapot nimo. Dyan ka init yung ulo, bangga yun. Nata diri sa Villa Aurora nga subdivision, kaling tawag mo kunin lag Villa Aurora. Pag Villa Aurora subdivision, niya mo isilyata ni sa wala kinaa diri ang Grand Residences Condominium. Usa ka condominium nga tulo man ka tower. Ang ato bisitahon Tower A. Taon-taon na din yung Tower A ay dugay-dugay din na human ang kaning Tower 3 nila may bag-o. Mura siya og commercial type. Data sa ilahang kwan, ilahaning entrada sa condominium, ilahang guardhouse. Nakakaroon diri sa Tower A. Kabuto na to ato ang kasabot diri. Nasayop di ato ang yan. So guys, dili mo North Tower A man dili man East Tower. So lakaw ta diri. Kita na to diri ang ilahang pool area. Kata diri. Ang hapon, asa ang morning North Tower A? Yes, sir. Anak ko'y kaso, pwede tawagan ako.
How should that be at Safari? Sige, sige. Pag-picture lang ko ha. Sige. Yan lang eh. Yan naman nagiging mga rawin. Yes, mana yan? Nindot kayo. Taas kayo ni ang tower siya unit floor level sa North Tower A is na ay 37th floor na ay penthouse o roof deck. So nahuman ni siya guys mga siguro during pandemic pa. Kay last time nakahinumdum ko nga bisita ko diri nga dili pa mi pasakon kay tungod sa safety precaution ba ana nga wa mi pasaka pero na operate na to sila kay ang naay portion ani sa usa ka kaning condominium diri naay hotel type usa ka tower nila, tower B siguro marga ay hotel din napoy residences. Karon mubalik na ta. Sa man ha. Okay. Ay kuan nila na hangar na playground. Ilang lagun at i-check ang lagun ano nila. Na siguro diri ang nila sit ang maglagon na diri siya. So kada pag kita nakasugod nakasuroy-suroy gyud diri kay naaging mga katuligan wala man di pa tapasod di man pasudlan. Sorry ta alita tan-aw ta swimming pool. Kami ay kaligo kay init kayo. So ayo. Hangat kita. So kana siya mo B. Kani mo A. So ang B mo isagol na ay ongoing paling B wa pa mahuman din eh. Na pa may mga tarp ay kaning mga rapal. So ang A, so dito ta sa 23rd floor, sa taas yun. Bawa na, kita na to. Ang iyahang view na pabor sa kwan, sa amenities. Pag tagnaw na to dito sa balcony, nakita na to diri ang swimming pool area. Laag-laag tabay. Laag yun no? Laag tabay. So
Salamat sa inyong pag-uban ako karon adlaw ah. Sugid mo sa akong lahat diri sa Grand Residences Condominium. So ay kalimot guys ay inyong pag-subscribe sa yung pag-comment ug like ug share sa ato ang channel. Salamat kayo. So diri ta kutob. So tanawan na yung uban nga background diri. So abot na ta, nanata sa itong sakyanan. Kani din nga bahin, kani siya mao ni sa East Tower, Tower A. Sipyat na ganina, katong pikas di East Tower B dito kana. Yan kani din mao na ni siya nga porsyon, mao na ni nga bahin kani kani. Mao na ni atong gento kani tawera. Mas babaw, 23rd floor. Oh.